Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ani ko din sa bar magpalapay sa oras. Buwak mo! Umot tayo! Uy, may bata nga na maligyag buwak din napita. Gabi na magkaayo. Day? Day, gabi na. Pauli na sa inyo. Ate Salome! Oh, ha? Ate Salome! Aan man akong mangod! Nga nang igawad man mo akong mangod! Oh, ha? Ay, pagsapat na. Huwag ko magkailan niyo. Ha? Nga nang makailan ako! Nga amiga man ta! Panitan man ganin ni mo gata si Dodong! Pero imo siyang gikawat! Dali. Paminaw. Hudon na kong palit ang imong mga buwak. Pero, arita diris akong sakyanan magsulti. Dali. Wa na gilaing paagi. Ako na lang yung kuuton katong bayan. Pero, kinahanglang akong planuhon og maayo ang tanan. Dili mahimo nga mailhan ko niya. Ug labaw ng dili mahimo nga mahibaw si Boss Iman bahin sa Salome. Aray, ate boy, ilang ko! Day, paminaw. Dili ako si Salome. Ako si Dorina. Pero ang imong naw, ikaw man si Ate Salome. Pero unsa? Baka lakilay si ate. Unya pagka og lipstick. Oh, mao ni imong timailhan? Nga dili ako ka ng Salome nga imong gisgutan? Oh, ang imong po kay mo po kaayo. Oo. Tuwag ka dili ako ka ng Salome nga imong giingon. Pero ang imong naw, siya man cute. Tinuod bang gikawat niya ang imong mangot? Wa ko kakita nga iyang gitaw. Pero iya man ning gipalit ang ice cream. Unya, wa naman mabalik ang akong manghod. Unya, wa na sad ka mabalik. Ate Salome. Dili lagi ako ka ng Salome. Tuwad kini ako karon. Wa ko mahadlo ka mo anhi inidapita. Ha? Parihas lang mi ugnaw ni anang imong ate Salome. Og, mayo kay nakita ta. Gusto ko magpatabang nimo. Unsa man? Kinalang makitaan ko ka ng Salome nga imong giingon. Ha? Unsa ka, no? Kung kalit na ako silang sudlon sila, total. Nagtuo man ang katabang na pulis ko nga nagbantay ni Salome. Unya, iniksuod na ako. Rakrakan dayon ako si Salome. O si Dorina. Ano? Boss. Noon sa baga. Kanerbyuso na ba rin mo? Ambot, boss, Sukad. Nga napusilan ko, boss. Dali naman ko makurat. Ayag padaan ang imong gibati. Kaya ba sino ba kahuna-huna kong pusil ni mo? Ayaw lang sa boss. Kalmar lagi ko. May isugo ka, boss? Gusto lang ko mahibaw kung unsay plano ni mo karon. Kung unsaon ni mo sa pagpangita kanang Dorina. Matulturan lagi na ako siya, boss. Dalian na, Puldo. Kinabalak ako sa kalit lang ang pagtunga niya ng babayhana. Eman? Nanang drawing
sa sketch artist nga nag-drawing sa gihulagway ni Bimbo sa tumboy. Ambe. Unya, unsa yun ang una nimo? Oh. Mura man og Marag unsa? Ha, Eman? murag familiar na nako ang dagway niya sa drawing. Para na ko wa na'y gamit, kay nagtap-tap sa naong kanang maong babay. Pero bitaha na lang ni. Tungod kay nakasiguro na takaron nga ang Dorina nga gikaatubang ni Bimbo mausab ang babae nga may bawi sa bata gikan sa tumboy. Gusto ka? Ang ilang forma, ang ilang naong. Bisan kong magmas siya, pero usaragit ka babay ang niya sa duha ka drawing. Kinsa man kaha kining babayhana. Nganong abtik man siya nga makig-away. Nganong sama man siya sa lalaki ug lihok. Oh, tumboy tingali na siya. O di ba ka? Lalaki na siya nga nag-alias lang sa nga Dorina. Usa! Maunay akong nahuna, boss. Kung mura sig lalaki nga mulihok, lalaki gyud na siya. Alias na niya ng Dorina. Bisag unsa pa na siya. Mabayot pa na siya umatumboy. Kinahanglang madakpa na siya ni ka. Ipahibaw na sa mga tao sa underground ang patong sa niya ng Dorina. Og ang gamitong picture, kining niya sa drawing? Watay hulagway sa panuway. Problema na sa mga bounty hunter kung unsaon nila sa pagdakop nga buhi kanang Dorina. Inday, kinsa pa man ang ubang kailan nimo dinhi gawas ni Anang Salome. Si Kuya Dario, ug si Ate Laila. Dario ug Laila? Oo, kay Permi man sila mo ani. Hatagan ko nila kwarta. Unya, miingon man gani si Ate Laila nga pa-eskwelahon ko niya. Mao ba? Pero, namatay naman siya. Doon na may pusil niya. Naway kay si Ate Laila. Kisa imongan? Ani. Okay, ani. Pamati ha. Ako si Dorina. Timan ina. Ako si Dorina. Ug dili ako ang kailan nimong Salome. Kinsa gani ko? Dorina. Maayo. Higala na ta ha. Mubalik ko din hiugma. May ihatag ko nimo. Si kay Ate Dorina. Nga nang ingon na ang imong itsura, Dorina. May bata na sab nga. Nga nakailan ako. Usa. Unya, unsay sunod nga nihitabo ha, Dorina? Gisangpit ko niya sa Salome. Oh, Dorina. Duha na sila misampit na kong Salome. Katong lalaki ug ang bata nga si Ani. Oh. Say mo na. Ngano kang gisampit man ko nilag Salome? Nagkasulti na tabahin ni. Balik-balik na ni. Oh, balik-balik ni. Tuod kay wa pa kini masulbad. Kinahanglang ikaatubang ko kanang Salome nga parihas na ko og naong. Kay makalipog Joseph. Makalipog kun nganong nahitabo man kini nako. Karon pagyud nga wa ko'y mahinumduman sa akong nangagi. Dorina, pahuway na. Dili ko makapahuway nga maghuna-huna sa mga panghitabo, Joseph. Dorina,
Busa, busag dilangon ako din sa sala. Maguna-una ako sa tinuod yun nga nahitabo. Ang bata may mugiyakan ako sa kamatuoran. Tungod kay nakailas siya nila ni Layla. Ug ni Dario. O, unsa? Naarang bayas, doktor. Ug naadiha si Salome. Kilang na makapangita ako akong kapistuhan din sa kilid. Taguan ko ang motor anang suok ng mga tanom. Pero ako'y nahadlok aning imong buhaton, Dorina. Ay, kabala ka. Mamiligro lang ko kung mugawas ko din sa pahay. Nga naman pala ka pa man ka. Naa ang pulis ng imong ipabantay nako sa gawas sa gate. Unsay pulis? Matod ko, ang pulis ng imong gi-request nga naa sa gate. Nagbantay nako. Wa pa ko maka-request o pulis nga mubantay nimo, Dorina. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!